sa pagka-alas 3 sa hapon, nituaw si Jesus. El, lema sa bagay. Nga sa ato pa, Diyos ko, Kami binaas mo. dihay mga tao nga nakadungog kaniya. Pamati ka mo! Nagtawag sa akong Elias! Si Jesus nga nasayo, nga ang tanan nga tumala, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon. Dito, may usa ka panaksan na puno sa suka, ug ipunlog nila ang espongha sa suka, ug ibutang sa usa ka pangasa isopo, ug isa nilang yun ngadto sa iyang baka. Ulagsa! Tanawon sa kuno. Kung munaog basilyan, aron pagkuha kaniya, gikan sa krus. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos. Unya, sinuko siya ug namatay.